Awan magayang di shampoo na kay. Ay katin ka na gumatang i-gestor ni Nana Piling, parang nakalukat. Pag di gusak mo't lang itong madamdama. Ay sa pinagbarat ti panahon apo managnat ita kalisada. Lumasadot ka katin itong malamkan to na mapangumatang. Matay awan tong tiinit na. Si kakit di mo, makadigdigo sa kunya. Wala Yanos mo ati mapangumatang. Ika man nga rin ala ang tiwalit ko dyan kwarto. Kaya nakgumatang iti shampoo. Ay, parikot ko nga rin dahil dandraft ko na na. Ha? Ado mo na shampoo, conditioner, kaskadaan niya, di ta ngay nuspusar ko. Nang adalat ta. Inaldawag mo nga tigos. Ay kastaak mo tiday, nga makaasi na, naawan mo titan, nadalusan ti ulaw. Iso na laan nga ta, inuubanak mo titan. Parikot ko talaga no, anya nga ti pangikat ko, iti dandraft ko na na. Anya nga ron tigatangam asyampaw, balasang kao. Tayman pink a sunsilk na na. Kan keratin a gold with argan oil. Innam asa siya a sunsilk. Kan innam lang asa siya a keratin. Ala, mabitla ang balasang kao. Ay wan gayam na na. Innam man pa asa siya a clear. Shampoo nilakay ko. Adto'y ti syampaw kan keratin mau. Adto'y matiklir a syampaw nila kay mau. Balay 192 amay, ti bayad na. Nagbara ti panawan ng pumanagnakamot mare. Kanya ngay day taiman mo. Ha? Eko ha? Shampoo dahi ti mare. Napan ko ginatang iti store ni Nana Piling. Ay, kasta ka day. Wana, no makadigos ka matang. Nay, makitkitak day ta dandraf mo. Ha? Ay, kwa. Wan nga ron, mare. Parikot ko la unay no kasano ang maikat. Ang mga likit-dimot no saan ka ngamin nga digdigaw, si Sokasta. Si kakit diwot, mare. Saan mo't akasta? Inandawag mo't nga agdigos ng talagang adalat ta. Oho, no inaldaw ka nga digos, saan ka kumaamaadaan iti dandraf akasta. Ti kunang kitday, ingga nakalaan bugbugaw. Anya? Nagbara lang arudan ti panawon. Ngam saan ka ba nagdigos man itinaldaw? Anya lakit din. Ay. Nagturin mo tin na di nga ay da. Arang ibaga kang kay Tias Tamare. Ay, wan nga ron, mare. Dilawon na mati dandraf ko. Inandawag mo't ang talagang agdigos. Nung adalat ta. Ti shampoo nga susaram day Tamare. Ang mga nusano madakalaan ni so akasta. Ay, impadas ko mo't aminan, mare. Ngamawan lata. Di padas mo nga ito di fresh nga aloe vera mare. Mayad ka marajay ka. Siguro ka na kayo nakapadas eh. Uwan man, mare. Ipadas kong tuman, wala pangalak iti aloe vera. At no saan man adilaw-dilawon ni Aida ti dandraf ko. Ay, nakababay man kan ko na. Ay, saan pagkik na niya babae ah? Kung di lang ti dandraf mo, ngam saan naman na masolusyonan, tinagpangsit nga ang na. Anya? Katulad man, nagpangsit ti kilikili na niya babae. Ore kalkalpas na nagdigos ka, mang-angot lata. Ore adayo ba lang ka, mang-angot tayo. Sa bagay. Saan lang kasi ka tinang kaibaga kanyak iti dayta, mare. Ado tinang ibagbaga kanyak. Nung nagululi ang makakaang. Nyalakit di. Isuasan mga konditi lang na dyan, na magkapayata, agif effort ka, tapos may kat mo na dandraf mo. Alam niya ay dangay kumaka. Anyalakit din, kunakbanen. Amo, saan nga digdigos day dyan nga ami? Isuakas dyan sana may ikat ti dandraf na. Ah, anya ka din day ta nga ibagbagam si ka Aida. Pudnumat na na. Ay, si kakit di mat. Saan tala siguro akaalaad dagiti shampoo nga us-usarin na. Isuakas jay. Oho, pabasulin nyo man ti shampoo. Tilaang saan na pa nagdigdigos ti makagapuna na. Anya lakit din. Anya. Di naklatultuladan nga inaldawag nga agdigos. Nang runa itaan na pudot ti panawan. Kurang na lang mamindwa nga agdigos. Bigat kan malam. Nagado ba nga ibagabang. Anya lakit din.
Opo, nagturad mo niya ay da, anang ibagakon kay di kasta. Wan nga rod, Mare. Ngambay amo na. Sila siyang po, susaram na tamari. Abang no sa nakaalam na book mo, so kasta. Ay, impadas ko amin na shampoo. Ngam awan na tamare. Agdigdig ko sa kamot iti inaldaw ko nakmanen. Nadalat ta. Akit din, Borsyo. Di ko na, ni Ami, kundi papintas ng adamat dandraf na. Oho! Kaya, anya ko matiparikot mo iti dayta. Awan mat kiti. Isu na lang, takot di papintas nga ron. Anya? Saan nga digdigos day jay? Isu akas jay asan ama ikat ti dandraf na. Yawanan ba yun? Saan naklatultuladan ngayon aldawak nga digos? Dayta ti bagbakin ka ita. Naglaing ka at dilaw iti padamatao. Ngam dayta bukod mo abagi. Di mo amo nga ro da masolusyonan. Anya kumamat ti solusyon na iti bagik, Borsyo. Ay napaw, pakawanan. Anya pa lang inusan ang dayta nagbangsi nga ang lik mo. Anya? Yami. Araramidin na ti amin. Tapno may katidandrap na. Yung si kamoy, ngaw-ngaw ka lang nga ngaw-ngaw. Masala ka lang pusa. Yung dayta bukod mo ang lik, nagbangsay, salbag itay. Kasla, at nakita ka mulo ni Eloisa na lubera iti arubayan da. Ada nga ta magpaiso la kay. Padahal sa man ti mapanidyan ito naman pagad. Wan man. Mapanak langan bareng ada. Dumawat ak iti ore manulaang abulong. Dumawat ka mo ito na, iti mapali na maimula. Tapno, adamat imulam. Ay wala. Tapno sana ka na adawat. Agmulamat. Ala, hinga dumawat, parang iso ti solusyon na ito, dandraf, aparikot mo. Ay, sapay lang ko mga rulakay. Sapay lang ko mataisun ti solusyon na. Ho, nagpipintas mo ng tibuhay at taimat mo aloe vera, mare. Ay, wala mare. Nagpipintas na ron. Napan ko dinawat ijay ni ipag ko nga Eloisa. May magmanta, aloe vera amulan na. Wan mare. Nagdawat ak mo tinay ti mula. Tapno sa anak akanain at dumawdawat. Ay, bun, amare. Uy, barang isumutan ti solusyon tinabay ka parikot ko. Effective din sa mare. Ado, tinakapatas ang mga bagbaga. Iso at yung sarang na shampoo. Wan mare. Kapag yamanak ko na iti panangirekomendang. Ay na, Mare. Awan matlat sirbi na dagita ado nga aloe vera nga imot mo no sagpaminsan ka magdigos. Anya? Kurang ka lang itidigos. Iso nga dadandraf mo. Anya lakit din. Amom si Kaida. Aglablabas ka mata na. Arang may ti amin tapno may kat kumatitan draft ko. Namsi ka. Dahil kaanglit mo. Di ka mayaramitan iti solusyon tapno may kat kuma. Anya? Nagoyaw ka agsasaw? Naimbag kumamot na nagdalos ka unay. Tapno mo nga niya. Uray ito'y adayuak pa lang. Maang-angot kon ti bangsit trianglit mo. Nagbangsit? Ay, diyak may spelling ti bangsit na kunaktumal. No, dahil ta kumamot pa nagtiltilaw mo iti pada matao. Kat iso kuman ti oras mo nga garamit iti wagas. Tapno maikat mo dahil ta. Anya lakit din. Ne, kasla sa bali man tan titurong ti sarita namin. Ay, sumardan ka man si Kaida. Ang mga numatibab ka kiti. Sorry. Kaman si... Kasla sa bali man tan titurong ti sarita namin. Ay, sumardan ka man si Kaida. Ang mga numatibab ka kiti ka pwede pa nagsasaong. Ha? Salbag ka pa ilang. Oh, abi ang makaungot ka timbaga ni amigin ka. Pagpugdumay. Ne, siyak ti asawang. Ngamday jay pailang a babae ti kanunungan. Ibagam lang, Borsyo. Anya. Sana siyak ti kasta-kasta ha? Huwag mo timbaga na kinkasan na ya. Ha? No dahil ta pa nagdildila mo kinkwana. Kat iso ko nga ti oras mo pa nagbiro. Iti pangikat mo itang lit mo. Nasaya ko man. Tauray siya nga asawang. Diyak magustuhan ti payod mo. Borsyo. Nagpangsit ka na. Siya akong asawang di magibagbaga. Di ka pa'y makagatang iti tawas mo no. Anya dita. Salbag din. Anya?
Awanan ah. Sigurado kasta unay nagura na kan kana nga Aida kapiti imbagam bakit. Ay, awan bibiyang ko lang ay. Uray guraan na igitong palbiya. Lakit din ay bagak ti kahit kung ay bagak. Ha? Dilawan na ang tungat nga may didandraf ko. Ngam ti anglit na, saan namot ang masolusyonan ako na. Ay, ang lalaki di nga minan na siya babae. Di lang tagulimat na makita na. Basta po na dilawan na pala eh. Aday ta, no saan kumangamin aga po iti kinauyaw mau, saan ka kumamat abakang nga iti kakasta sa ao. Nana, manyagay ita, naglakadala nga ibaga kang kati kinabangsit ti anglit mau. Saan da na may baga iti nasaya at awagas, tas ikaabis mau ka naglaing kamad gaguyaw. Ay, mala, ano samti sa uti tao ka, gaputa basol bumatlaan. Uwan nana, aklo nagdayta, aklo ka nagbidduta. Nasayat, no kasta Aida. Ala, mabiitlaan tayo kan ka ititawas. Uray saan mo nabayadan? Ilibre kaun para kin ka. Anya lakit dain.